kamingaw. Wala aning kuana ay tindahan na. Mingaw. Wala lagi kayo kuan karon man manitay ay. Wala pa siguro i-release of purpose siguro. Daghan na ni tao diri apos pa-release of purpose. Ito kani may pagmanuan na lang ko eh. Mingaw kita ay. Ayo. Ay, ano sa'yo ito, aday? Nan, balik ako, bebe. Ha? Balik ako. Ito na, balikin mo. Balik ko, pan, itong pan, taon na, kanang ulanag sabon. Na, Gani, oh. na wala oy, sulanag sabon. Oh, Di man ni sulanag sabon mo. Nami sulanag sabon. Isa na lang dito ka buok. apa itu mo nakukunaw, di? Di dito na ko ibaligya jud. Kay wala na ko koy. Ibaligya og ba og mahurot to. Paman may kapangumpra. Ano mo na yun, nandili man po dahil ka maligya, dahil kung ano lang. Ah, di ko te baligya, isa na ko ka buok. Naoy wag may kuan. Sama. Yan. Kani oh ba? Kani lang plato. Pwede man naman ni sudlan og sabon. Plato? Oh. Hindi na ini sudah. Ay, di na po na ko ni baligya di ay kay mura man ni po ni kulura isa na bilin. Ako, mo. Wala na yung kulor oy. Ganun na lang mo ang ano. Mura na isa. Ay lang nagpalitan, di na ko na ibaligya. Ayun na, ay tinda ni Mama Dam. Ay, gini mo mo ibaligya tong kuan pod. Alangan no nga, isa na lang kamog na bilin, ya kaning plato mo, wala lang kunik kuluran na bilin, di mo na ko na ibatag. Dito ta sa pikas, kinako dagang Dito kasi lang ba, kasi na kayo mauyunan. Ato sa unahan mo kay basin na kayo. Mauyunan. Ari to makama dai ko. Okay na ay. Daram, Madam, nakauyon ang tuwa ni Madam. Asa man nimo? Ito na po ni mong plato, Madam. Kay mayo ni ba kay ulan ni kalas pagkaon ba? Kaning pato, gusto kaning katuhan eh. O dili po ni mo. Ganahan kong plato. Hinuon kung kani imong paliton nga pato, wa ni kalas ang pagkaon. Kani ko nakalaag po, di mo mo na mamorista sa silingan. Ano tama? Pila ka pato dai mo gusto? Yung tanan ni mong plato, Madam, ako ni paliton. Basta gusto kag isda, dako ko isda diri oh. Ay, isda din ni Ay Madam. manok, pili na lang ni manok. Ah, walay batuganan sa balay, Madam. Ay, dili ko na. Isda na lang. Wala nagpispan-pispan. Sama ka, magimi tubig sa balay. Usang pagkabuhi na dito. Pato mo lang. Kani kanina buhati kanina dito pispanon niya kani. Wala man may tubig sa balay, Madam. Saon mo na. Wa pa agas-agas itong inyo hapon. May maning pato dito. Kay, ay hinugas. Maka, libre na niya kini. Uy, dili pa hugasan eh. Apil na lang og manok. Ah, wala di batuganan no. May manang pato. Kay dili manang pato. Batuganan. Amang kay klaro oy. O, katulong lang kung kaya ni mo Og pato. dili mo na apil og palit ni manok di pa ko ni hatag ning pato oy. Ano, ano sa katulong lagi mong kabayo, Madam, oh. Asa may kabayo na pud. Ito. Adi po ko na ibaligya kay isa naman po nakabuok ko bilin no. Ilan eh? Ang sama ng kabaw, ano. Isa na lang nakabuok niya palitan pud ni mo wala yak ko ana oh. Ginapagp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 ap
sa imong silingan ang nagibakiro na nimo dito. Ano sa mo itong palitan? Ano nga di? Kung na ka magustuhan dili, makunin mo balitaan. Di, paligyan ko man ito kung pato si Moy. Hala, ihatag ko na isa na lang ni kabuo. Pero hindi lagi ko mamaligya. Lagi isa na lang kabuo. Kaya wala ko baligya. Matagal lang madam. Hindi na lang PCO para iburo ni mo maghigog ka sa inyo. Ikaw lang yung ikot ka na ka naman. Ikaw lang po kayo namin, kailangan ako tulungan. Tulungan naman po ba? Ay, tama din. Huwag mo lang sabihin mo madam, bakit di ba lang? Ikaw na lang madam. Saan naman po rin? Bukad na lang lagi madam. Kane? Oh. Tama po siya. Kung saan man luha ka din na sigurong gamay kay para madaog na ni mo magsalod kag tubig kung saan man ni mo mapuno na ni. Hindi ka na lang naman madam. Kailangan natin palitan. Ya, ug mapuno na ni. Di, dali ra kay ni ang sahon ni mo. Ay, wala pag nalikot na ang kwan. Madam, tulad ka duda lagi po mo madam ba? Kanina lang ho, kay medium size kay. Oh. Duha ka buhok palita. Kay tama-tama, ug maagas ang tubig unyang kadlaw, na kay kapunduhan daghang tubig. Oh. Ayo, Jod. Anak, palitan ko na madam. Bilang mo na, madam. Ang pato, ay kaning isa mo ni papuyi sa imong pato. Oh, ikaw po, bilang ko sa pato mo kay kasi mulaad ng patungo na. Kani mo ni siya
ani sa inyong tubig ug magas. Saluran ko din. Saluran. Na ikaw sa una napapasalod anak. Oh. Tay, madam, oy, sige na pala. Wala, buwan naman siguro ang tindihan eh. Sige na. Unsay nabuang? Wala Wala, buwan ba? Sige ka, inistek. Unsay kutoon? Kutoon. Uli ka Uli na na dito ba? Kuya, ang bayad ni mo anak. Ha? Balikan lang ako. Ano madam, ibalik lang ako. Yang pato, di mo nilalaan ng Ano lang pato. ako nagpato, ibalik ya. Mga kulang kayo, kabayad mo. Oh, kau, nilalaan ng pato dito, uli na. Uli na kay. Wait ni mo. Balik lang. Pati kay Kaglaw. Out ko sa GLF, General Merchandise guys, dari sa Kiblawan, Davao del Sur, as nasa sentro guys, dapit ra sa Palawan, dali ra nyo makita niya. Mga barato na po nila ang mga items dari guys, dari na mo pamalit niya. Sa tapat po nila guys, napod ang Abi, sa ito pangalan na ito? Variety store. Abi Variety Store. O, pareha na po siya, ato mo dari guys, pamalit na mo. Hello, kang ang lawlaw o kang atitilma guys. Salamat sa inyong support sa mga